Anya day taladawan akit kita dun dyan. Agisim-isim ka mangkit kita di taladawan nga gemaw. Nagsiksing harod unay day ito'y Textmate ko ninong. Nagpintas siya. Pinatulodan na kami ni diladawan na. Kat ay na, nagsiksing. Kita matibagbaga ma-Textmate mo. Ay na, kasla ka mo iti mama ay tiluto di taon. Takaslag taw-tawan lang iti 20 na ita. Nagkinis ti kudil na nay. Kaya nagpintas pa iti pamagina. Ay katuan anino, taksila Diyos ako naman. Ay gano kasta, siguraduam nga ron aday tanti maasawam. Tanay, mapanmutan ti tawan mo. O ninong, di kagdanag. Tamabiitin ang maasawak ni Janice. Hello Janice, imawag ka man. Wen Jun, tamailiwak manen iti boses mo, anak sweet. Ay, kasta ka di Janice. Kahit kumusta ang iti aldaw mo ita? Kastoy, naragsak manin tanangig ko manin iti boses mo. Ay na, maragsakan mo na ka na kita nga ibagbagam Janice. Kasla aglag to da iti pusok siya. Wen, nabayagtan nga ag-Textmate. Ngam, tsak pa'y gayam amo ti tawan mo. Manutawan mo? 30. Siga ngay, manutawan mo Janice. Ay, kwa, Jun. At tawan naklaang iti nasurok at 20. Unak ngamin kahit sa anak na nagkamalay. Makita kami itiladawan mo nga ubing kapay. Hey, kasta ka di, Jun. Sige ka, Ruth, tani. Ada customer ko. Lakwak pa isudawan. Ada ngamin grocery. Ay, kasta ya. Alang araw. Bye-bye, Janice. Jun, insan. Sa dino ti papanam? Siga magam na ita, insan. Itayak pa ang mga ayabkan kang amdinak mo ti kaskaso. Anda mga min kasarsarita mi ti cellphone mo. Aya. Well, imawag namin tinubyak. No kasta, adan nobya minsan. Wala. Napintas ko nagsiksi. Ay ka, nasaya at ang arod no kasta insan. Tapno makaasawa ka matan. Ang kita amajay nasaya ati ugali na. Wala insan. Di kayo matanagan, tas sigurado ka na anos ni Janice. Kat sa dino nga ti papanam ngay. Di taman tersena, insan. Umayak man anti Belen. Ni, ape at tumalangkyaw kayo. Kasla darurayan yan te. Ada sapsapulan nyo? Ay na, Ignacia ka anakan. Tantanawak nga rod ni Jun no ayan nan. Nagbayag mga agsublay. Binaon ko nga min ita ijibang kagamangala iti bunga ti parya nga mawamatan. Ay na, kano nalabasak ita ijipunti saba? Mayat ti tutugawan na ijay. Ang dama kasarsarita na iti cellphone na. Ay naglokon day dyan nga anak kaw. Naangaran tay lutlutwag nga mawampay lang tay sagpaw kwa parya. Apay nga ita kalaang Jun. Nalpasa ko na nangan nga mita kala sumangpait. Jak na urayan tay parya. Iso na nga anak ko na. Pasensya na nang. Jak na puutan ana bayagan gayam anak katugaw iti punti sa ba? Wanata ko na ni Ignacia akasinsin mawa nakita nakakano amayat ti tutugawam. Kanada kay inawag mo iti cellphone mo. Apay asino di kinasarita maya? Kuha na lang. Ni Janice. Textmate ken nobya. Anya? Adda gaya mo nobyam ngam di mo yung bagbaga kanya. Inuray ko nga minti umno panawan alang. Apanang ibagak kada kayaw. Anya? Agad ikasar mo nga rudan na no talaga kapkap na kamaon. Wento, nana. Di kampay ngamin nagkita iti personal. Agkakasano nga ruda mama mo manaimbag ngay no di kaya kita. Sarakam anak ko. Wal na nang. Mapanak ijibanggag ninaw. Inak managaradaw. Wala. Duglang ti panagagit mo. Dali. Aga bawang kansan. Anya nga agad bawang ninaw. Kat awam mo't bawang na dya sindak itay. Tuyo nga min ti sindak. Apay, di mo amuti kayat asawa hindi tagat bawang.
dandanin ang kasal. Ha? Ay, dayo pa siguro mapasamak na Ninong. Apay kay, kumusta kayo na tinubya? Masaya lata Ninong. Kanain kami nga ginawag. Kay, nagkita kayo ni ti personal. Nag-date kayo. Saan pa'y Ninong? Anya kukuim nga. Saraki mo na. Awisam, tarumar kayo. Tapno makapagkita kayo. Wan man nga rod Ninong. Sige ibagak to itinubyak kag sarak kami. Hello Janice. Mabalin ka din nga agkita ta? Pasensya kan Junjun. Awan pa'y wayak ita. Busy ak namin iti trabaho. Kasta ka di? Kaano nga mabalin? Diyak pa'y amo Junjun. Ngam di ka madanagan. Tano na wayaak. Awagan ka adagos. Uwan nga rod Janice. Urayak ti awag mo. Maguray ka. Talaga ka di akas ta ti boses mo? Kasla maip-ipit? Uwan. Kastoy at talaga. Apay akaslawan gaganay gayam Junjon. Aglaladot ka mate. Di na nga rod kahit asabtan ti Textmate ko. Nanang, tabi si kano pa iti trabaho na. Kanya nga rod ngay. Adan tulat ta sa bali nga aldaw apa nagkita yu Ngam, apay pulo sa saan kayo pa nagkita? San pa'y nga rod nanang? Kahit ko umangang sara kami. Tapno makitak mo't iti personal. Malakot urayam amawayaan Anya trabaho na aya. Adda kano grocery na, nanang. Aya, ay ka ba nangaruda no kasta? Uwan siguro nanang. Anyat nagan na ngay. Janice. Nay, kanagnagan na pa'y tayo amamok 𝐂𝐥𝐸. Kumatangak ba ni talakom amang gakabsat? Manaw akilaw tigatangam. Naguray ka. Kasla nakita kan akabsat? Nang kita am kanyak ngay. Malagipay. Kasla nakita ka nga minay. When now? Karuprupam na siguro. No, nice. Dahito yan, tigat-gatangam amangga kabsat. Naggapuwa 𝐂𝐿𝐴 tay. Ada nakita ijay. Kalaglagip ko la ita. Musa dino tinakakita king kuana. Anya tinakitam Ninong? Di impakitam kanya aladawan ti Textmate mo. Karuprupa na di nakita 𝐂𝐿𝐴. Anya? Kaing ingas mo ija picture nga impakitam. Iso na lang ta. Bakit dayay? Anya? Imposible Ninong. Karuprupa na la siguro. Uy nga ta. Uno saan? Amang dino anak na tinubiam. Anya? Ngumno kaya mo. Agkuyog tanubigat. Nta kitain iti bagbakaking ka. Nakakita mo yan Ninong. Grocery ka de? Saan? Aglaklako iti mangga. Ay, sa bali nga rot Ninong. Kano grocery tiniguso tinubyak. Saan nga glaklako iti mangga? Hello Janice. Kumusta kan? Nasaya at mo't Junjun. Si Kangay. Mayat Janice. Kano tangay nga agkita? Sigurado ka kadi akayat nakamakita Junjun. Katuan Maragsa ka ng unay no agsabat ta Janice. Ala, sige nga Rod. Agsabat ta intong day off ko Junjun. Agpaiso Janice? Wen, basta tikunak, saan ka amakigkigtut no agkita ta Ha? Taapay kong mga makigtutak Janice. Maragsa ka na kidi Basta. O ala sige nga Rod Jun. Ta, orasan ti trabaho mi Wan Janice. Agan-anad ka kanayon dita ha? Sagmamano tala ko mamangga itangay, kaka Janice. Nay, kakabilin si kamugayam. Long time no see Wen nga rod. Ay, imakar ka magaya man iti pwistom nga glaklako iti mangga. Wen, ta pinapanaw da kamin ijay. Aya, kahit nakasawa kan.
Wano talaga nagbakbakit ka na balasang. Ay na, awan pa'y asawa ka. Ay, di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulat ta. Ay, ano, dati maisabit. Wana. Nay, papanamanak, nakasukat ka, mate. Ili nanang, agsara kami ito iti Textmate ko. Aya, agkatala. Good luck kada kayo itinubyam. Sapay kumata maipasyarmon dito'y balay. Kano kaskasanaw, tulagan tayon ti kasaryaw. At damot tay bakam, kan lima ababoy mau. Isunti partin tayo no kasaryaw. Nakadayo kayo unay nanang. Awan pa'y ti kasar. Di tanto matlat turong yaw anak ko. Hello, Janice. Sa dino tayan mon. Ada akong dito lugar a pagsabatan ta. Mabiitin, Junjun. Asidig akon. Magmag na ako nga agturong gitayan mo. Anyat kolor ti kawis mo gayam. Nalambasit. Si Kangay. Puraw abestida, Junjun. Ala, uwan nga ron. Orayin ka dito, Janice. Bye. Ini. Adama sumungad ang nakabistida babae. Bakit mo't dahil ta? Aho? Imposible ni Janice dahil ta Ubing mo ni Janice. Hello, Junjun. Si kakadiday ta? Ha? Uwan. Siyak ni Junjun na. Apay nga maamudak. Anya, anana. Unay kamatan, Junjun. Kat no siyak daytoy ni Janice. Anya? Siyak ti textmate mo ani Janice, Junjun. Isungarod ako nak, asaan ka makikigtot no makita nak. Ha? Apay, di mo mailasin ti boses ko, aya. Uwan. Mailasin ko. Boses mo agpaiso dahi ta, Janice. Este, nana. Nagadayo mo ti rupa mi tiladawan mo. Ay, apo, pasensya kan, Junjun. No, naglibakak yun ka. Ladawan ko, idi ubingak pa'y dayjay. Ha? Apay kasla nagbaliw ti boses mo. Kasla bimakit mo ti boses mo. Ay, apo, nabanduga ko na mangipipit iti boses ko amang papaubing. Ha? Lukas ta, kabao ilang abaliwan ti boses mo? Uwi na, ta sinursurok. Tapno mapamati ka laeng nga ubingak pa'y. Anya? Apay nga naglibak ka, Janice. Este, nana. Nagbutungak nga men. Tama nga no din naktukayat no maamwam abakita kon. Awang problema iti dayta. Ngam nasaysaya at kumano imbaga madagos tagpaisaw. Ay, pakawanindak Junjun ang saan kamot apilitan no saan na kon akayat. Itatanaamwa mo ti agpaisaw. Hindi santa pa'y ang nagkita. Inayat ka, nana. Ay, este, Janice. Kan, napintas ka mo ilatang oray, bakit kan? Ha? Kan, amo ka na singpet ka? Ada pa'y may sa ngayon libak ko ka, Junjun. Ha? Anya day ta? Jay imbagak nga ada grocery. Saan ka de? Las tug ko. Inbagak latikas jay. Tapno ad-ada ama inlab ka kanyak. Ngam kinapudno na aglaklako aklaang itimangga ijay sidewalk. Ay, saan ang mo't arupat kwarta? Tapno aramidum ti kasta, Janice. Ay, sorry, Junjun. Mala, baybay amon da kita. Napakawan kan. Tay ayatin kalata, Janice. Ay, nahagyaman ang Junjun. Ay, ayatin ka, mate. Nanang, adda kami. Kadwak tinubyak ni Janice. Janice, isutiin na. Janice, sika? Ay, kakabelen. Sikati ina ni Junjun. Katuan. Ha? Nene,
agam mo kayo kadigin ni nanang ko, Janice? Uhan, nabayagan na sukik itilakok amangga ni nadang mo. Anya, Wala na ko. Kanayon nakapatawaran itila ko na amangga. basta ya. Na yan apan nakairanrarana. Ay na. Kahit yung kadimo lang ni Janice nga agbalin amanugang nanang. Ay awang madakas na. Tabarokan balasang kayo mo. Pakaragsakak ano da kayo tagkagasat. Tamo ka na saya at pa nagpuspuso ni Janice. Iso analagan tiriknakken kwa na. Ay, agyaman nga rod ano kasta kaka. Nanya akaka. Nanang kunamatan kanya. Tay ti mabiit. Agasawa kayo ni ti anak ko. Kasla mabainak mo't mangawag kang kaitinanang ta agkatawunan talaeng nanang kunaklatan Makapaikawa matadenggan. Ang mayos lata. Mayruam tanto. Diyos to jay kunak dun jaun. Isuday jay ta nakita ka karuprupa tila dawan tinubyam. Kanya ngay, di sugayam ngagpaisaw. Uninong, naiskam ka nga rod ano kasta dun jaun. Ha, napay mo ninong. Wala, taubeng di pakita na aladawan king ka. Baka magayam. Ang mga no anak na pa'y jay naging kaladawan. Uno apo ko na. Iso na day dyan ninong. Ladawan na kano'y dagtawon iti 20. Bakit abalasang ni Janice? Awan anak na. Aya! Kaya mulat na nga urekas jay. Uwan ninong. Awan mo't parikot iti dayta. Uy, nagim. Linastogan na kamay. Ilibak na bakit gaya may. Nagkidaw iti pamakawan. May papaniti dayta ninong. Pinakawan ko matan Ay, no siyak. Diyak kaya na diya paraking ka baraw. Nagtairi ka baraw. Kasano ang makaputot ka ngay. Mangampun kami doon, ninong. Umay kayo doon kasarmikin ni Janice, insan. Inton umay alawasan. Ay, kompormento insan. Diyak maipasigurado. Apay ngay ka, agkakaruba tayo mutlaan. Ay, amangan ngamin no matuloy tayo papanak no may alawas. Sapay siga ko matimay sa nga abay, insan. Mangkita ka langan iti sabali nga alaw minsan. Tanay, diyak masangong. Ha? Pasensya ka ninsan Diyak ngamin ninamnama kas jeti masawam. Ha? Anda ka di parikot itinubyak, insan? Nawan ngamin tiganas ko insan. Excited ak pa'y mga asawa kan. Ngam kas jay malagayam ti asawam. Mo problema, ura adayo ti bawit ti taon minsan. Awan mo't daldala pusin mi asabali. Ay, basta. Mangalakan iti sabali nga abay, insan. Ado, ti saan ang mangayat kanya kaparakin ka, Junjon. Kusko sila, pandak pa'y dagiti kakabagiam. Kanuray ni ninong mo adagaw. Nagsakit ti panagkitkita na kanyak. Mana, bay-bay amila, Janice. Saan nga isunat agbalin alapod iti panagkasarta? Naimbag adda kabagyam adumar ay iti kasarta. Dumar ay daman kan saan. Ayos lat na kanyak, Janice. Problema tan no di da umay. Di da maraman ti karon it baka ano kaskasano. Isuda ti maawanan. Saan adata? Agyamanak, Junjun. Mariknak ti kinapudnom kanyak. Gaputa ayatin ka, Janice. I love you, mate, Junjun. Ay, Junjun, matukol sa amat ti aklaw. Nagadumot ti dimar ay iti kasariyaw. Uy, nga ron na. Kunakit di saan nga umay lagi ti kakabagyan tayo. Tadi na kayat ni Janice sa para kanya. Anya saan? Kano kompleto da. Isoda pa'y kay di tinakakada nagbalbal ko. Madama pa'y lati kasar nga magbalbal kudan. Ala, bay-bayan nyo idananang. Di ulat ta panpansinan ti panagbalko da dita. Anya nga ron no may busay. Awan mabali nanang. Ala ka, wana na.
Happy wedding manan kada kayo kan ni Janice. Ididamo talaga sana kaya't dagiti kakabagyak ni Janice nga asawa. Ngam idi nagbaybayag naawat damatlaan kat mayat manantilin nangan mi nga agkakabagyan. Kat nangampun kami mat kani Janice itim bilang mi nga anak. Alakastan, tugayim mo, Junjun. Please like, share, and subscribe. Thank you.